Diyos nga Ginoo sa tanang panahon. Ikaw ang among hari, kagahapon ug karon, sa tanan nga katuigan. Pagadaygon ka, walay tubong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay mo, simbahon kagayon. Santo Niño, gugma ko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, ika-8 na rong adlaw sa atong paghimo niining nobinaryo sa kapistahan ni Señor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Kinsa man ninyo ang perfect attendance? Taas ang kamot. Uy, 5 raman kabuok. So, congratulations. Ugma na rabang katapusan, basig, perti na ginhinoon, anak ninyong, basig first time pa ninyo ugma. Karon sad, mao ang atong katapusan nga motorkada, Grand Motorcade, atong iampo, magmalampuson, maayong panahon, maayo ang sitwasyon. Ato sang pasalamatan dinhi ang Ginoo, si Señor Santo Niño, so far maayo ang dagan sa atong mga kalihukan, atong mga kapilya nga niapil sa sinulog dancing kada gabi, nindot kay sila tan-awon nga ato sang mga barangay nga nangandam sa ilang sinulog showdown karong Sabado, maayo sad ang ilang pagpangandam. Ato sang iampo ang kalibutan unta magkahiusa sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo o makakabot sa panagsabot-sabot dili sa panag-away o panaggubat. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigi na tugtabang dinhi pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa proteksyon o kalinaw o kalampusan sa ilang mga tumong sa kinabuhi matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Sa dihang hapit na mamatay si David, gipahimangnuan niya ang iyang anak nga si Solomon. Mingon siya, hapit na ako mamatay. Pagmalig-on o pagmaisugon, ug tumana ang pahimangno sa Ginoo nga imong Dios, sunda ang iyang kabubuton, ug tumana ang tanan niyang mga sugo ug mga hukom sumala sa nahisulat sa balaod ni Moises, aron mulampos ka sa tanan mong buhaton bisag asa ka paingon. Aron tumanon sa Ginoo ang iyang saad kanako nga nag-ingon, kun ang imong mga anak magmatngon sa ilang pagkinabuhi ug magmatinumanon kanako sa kinasingkasing gayud, dili kakabsag kaliwat nga maghari sa Israel. Unya namatay si David ug gilubong didto sa Jerusalem. Naghari si David sa Israel sulod sa 40 ka tuig, 7 ka tuig sa Hebron ug 3 ka tuig sa Jerusalem. Human mamatay si David, mipuli kaniya paghari si Solomon ug gamhanan kaayo ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, gibayaw ikaw, labaw sa tanan. Ginoo, gibayaw ikaw, labaw sa tanan. Daygon kaunta o Ginoo, Dios ni Israel, among amahan, gikan sa kahangturan, ngadto sa kahangturan. Ginoo, gibayaw ikaw, labaw sa tanan. Imo o Ginoo ang kaharianon, gibayaw ka nga Pangulo labaw sa tanan. Ang kabahandianon ug kadungganan nagagikan kanimo. Ginoo, gibayaw ikaw, labaw sa tanan. Ug ikaw ang nagmando diha sa tanan. Sa imong kamot, anaa ang gahom ug kusog. Ikaw ang naghatag sa kadako ug kusog, ngadto sa tanan. Ginoo, gibayaw ikaw, labaw sa tanan. Alleluia, alleluia. Kami ay gawin mo daan.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, Ginoo. Gitigom ni Jesus ang napulog duha katinun-an o gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mobiya kamo ni anang lungsura. Kun mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita o taktak ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa ng lakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasa nila lana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, Ginoo, gibayaw ikaw labaw sa tanan. Lingiyay mong tupad, nga labaw gyud ang Ginoo sa tanan dias inyo. Hay may mas labaw, ang Ginoo o ang kwarta? Istorya. Kung wa na mo'y kwarta, mag-uol mo o dili? Sige, tubag. Kung labaw ang Ginoo kaysa kwarta, o wa na kay kwarta, di jud ka mag-uol kay naapa may Ginoo. Labaw man ang Ginoo kaysa kwarta. Og mag-uol gani ka, pasabot, labaw di ang kwarta kaysa Ginoo. Bihay may labaw, ang imong anak o ang Ginoo. Unya ko ng imong anak, gikulata sa inyong silingan. Unsa man, masuko ka o dili? Sige, tubag. Wa na mo tingog. Kung labaw ang Ginoo, bisag kulatahon pa na imong anak. Okay ra gyud. Total, ang Ginoo naaman. Wa man kulataha. Hay may labaw be, imong bana, imong asawa o ang Ginoo? Nya kun mga bit ng imong bana o imong asawa, masuko ka, mag-uol ka o dili? Oh, kung labaw ang Ginoo, ayaw kaguol. Bihay may labaw be, nimong gimahal ang imong balay o ang Ginoo. O niya rog masunog imong balay, mag-uol ka dili. Oh, ana perti magay natong pangural ng balay. Pangural gyud kay di gyud pasagulag lain. So, mao na usahay, lupig ta siyawa. Ang una gyung gihatag ni Jesus pagpadala niya sa iyang mga apostoles ang gahom sa pagpapahawag yawa. Ug unsa may timailhan nga ang yawa mibuntog nato kun mosalig na tas mga butang ug mga tao sa kalibutan. Mao na ang instruction ni Jesus diri
Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil, ni kwarta, o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Kay mga ligid niya sila. Pero ang sungkod, wag po na kapuslanan. Nya, ayaw mo pamugos kung naay taong di mo dawat ninyo, balhin lang sa ngadtos lain. Itaktak lang ang abog sa inyong tiil. Nya, dito mo saka sa nagdapit ninyo. Wa mo ingon ang Ginoo, dito mo saka sa arang-arang pagkabutang. Dito mo saka sa mga dato, aron siguro mong makakaon. Ang iyang gingon, kinsa tong nagdapit ninyo. Unya, ayaw na mugbalhin sa laing balay. Hangtod mo biya mo anang lungsura. Unsa may pasabot sa Ginoo ani? Nga ang iyang mga pulong, ang iyang presensya sa atong kinabuhi, maoy tinuod nga security o gahom nga mo panalipod nato, dili ning mga kwarta, dili ning mga balay, dili ning tanan nga mga atong gilauman, mga uma, mga tanom. Karon porting lunop sa Davao, labi na Davao Oriental, ang mga balay, wa na'y mga tao kay gisanapan nas tubig. Ang ilang mga tanom, gipatay nas tubig. Ang ila ganing ubang mga tao, gipatay na sa landslide. Nga, anata mo salig na. Ha? Ni ay atong mga leaders, nga may kaing mo pasalig, karon na nag-away na. Unsa man na, musalig ta na. Na ay mga bana, karon nangabit na. Abroad pa. Haron kunuhay para sa pamilya. Yan, nangabit na hinoon dito, naguba na hinoong pamilya. Salig ta na. Sa mga asawa, patukhang saglain. Pwerte na sang guulas mga banang uban. Salig ta na. Niya say pare, doon lang suod bulsa ang kolekta. Patay, hastang, bayranas, kurintis, simbahan. Salig ta na. Kung sarama itong saligan, kanarag yung anda mo palit og slat. Nga nagtuman sa Ginoo nga moingon, ihatag ang tanan. Kana mo itong saligan. Di man na sila dato. Nasa iyo ba na mga dato? Di sa tanan ana pobre, pero naay kasing-kasing nga nahigugmas katilingban. Mao na itong saligan, mao na nakapapahawag yawa, mao na tinuod nga Diyos nun nga kinaiya, kanang musalig sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si David, sa dihang hapit na siya namatay, ang iyang yung instruction ngadto siyang anak nga mupuli niya nga si Solomon, niingon gid siya dire, pagmalig-on o pagmaisugon o tumana ang pahimangno sa Ginoo nga imong Dios, sunda ang iyang kabubuton o tumana ang tanan niyang mga sugo o mga hukom sumala sa nahisulat sa balaod ni Moises, aron mo lampos ka sa tanan mong buhaton, bisag asa ka papaingon. Siyang nga ng assurance ni David. Niya, unsa may nahitabo sa dihang gituman ni Solomon, matod pa diri sa atong unang pagbasa, human mamatay si David, mipuli kaniya paghari si Solomon, o gamhanan kaayo ang iyang gingharian. Kinsa may naghatag og gahom? Si Solomon? Ang Ginoo. Kay nagtuman man si Solomon sama ni David, nagtuman man sa sugos Ginoo. Nya og i-fast forward din nato, niabot ang panahon nga si Solomon nagsupak-supak sa Ginoo. Niabot gyud. Iyang gisupak ang sugos Ginoo nga ayaw anang mga idolatry. Nangasawa siya 300 kabuok pagano og naghimo siya mga altar para sa mga pagan gods and goddesses, purting sukuas Ginoo, og didto gilusno sa Ginoo ang gingharian sa Israel
12 ka nasod sa Israel gilusno sa Ginoo, gibinla na lag-usa ang Huda, ang Juda, tungod ni David. Kay si David nabilong man sa Huda nga kaliwatan. Pero ang kaliwat ni Solomon nga nabilong atong laing kwan, gilusno sa Ginoo. Siyunan kang Solomon ng asawa og 700 ka buok, nga 300 ka buok kabit. Nindot ana. Di na nindot. Kamu mga bana na mo'y asawa 700 ka buok, nya inyong kabit 300 ka buok, malipay mo dili. Kanindot ana. Pero mauna ang kanang atong gitawag og nindot sa kalibutan, maunay hinungdan nga lusnoon ang atong kinabuhi. Kanang nindot kay nimong balay, maunay hinungdan nga kusmod kay kagnaong sa imong mga silingan. Mao sa na hinungdan nga punayan kag libak sa imong silingan. Kasagaran gid ba? Dili hinon tanan. Ngano man kay kun nindot na kay imong balay, din amang ka magpasulod sa imong silingan. Mas maay patong gagmay kaing balay, way koral, maghinatagay pagkamunggay og asin, sibuyas ug uban pa. Pero kani mga dagkong balay, ana-ana mga subdivisions, nga gated subdivisions, di ka kapangayog kamunggay. Suway pangayog kamunggay, di ba ingnon ka tuga-tuga magkagpuyo din Wa maday kay kamunggay. Ana. Di ka kapangayog tabang kay tagas kay koral. Ug wa kay appointment, di ka kasod, samok-samok ng imo. Disturbance. Di ko pa disturbo, maubitang ikoral na nako. Maubitang nang naigwardya diha, kay di na pasudlo ng mga UI, hasol. Di ba? Mo na hinungdan nga kusmod kay kagnaong. Nyag naagi makasod, manuktok, tawagan ni mong guard. Guard, unsa man ka? Gadanghag ka diha. Manong nakasod man Mang kipare man ni mo diri, taktakon ti karon buanga ka diha. Di ba? Swelduhan biya ka na mo. Mura rabag pilay sweldo. Guard in town. Ganing guard, igagi na akong maagi ko ang mga dunay guard, akong tunulan og 50, mura tawag mo, hayag og maing naong. Igsunod na kong agib, tagaan akong 100, mulayat ng guard. Salamat kay Padre. Igsunod ko na kong balik ang guard, layo pa gani, kakita na sa kanang plate number, magdagan, hapit na lang mo damag sige. Ngano man, nganong ingon ana man sila kay kuwang in town kay ilang sweldo, pero sakto kay sila sa kasaba, nagsobra ang kasaba, nagkuwang ang sweldo. Di tinuod. Og dili man ang tanan mo kasaba, pipila sa nagpuyo diha nga imong gibantayan mo kasaba kana mga kompanya. Oy, so daghan kay diha nga kusog kay mga saba, magkataas og ranggom, may kay mo singhag og guard. Muna ang guard makapugong-pugong siyang pistola, siya kalaming birahan ng animal. Makapugong-pugong sa iyang pistola. Ambot mabuto pa ba sa kanang pistola ng guard? Ang giservisan katong sang di na mutuyok ang tambor, lugitunon man o kanang lansang. Kay mantinilan lang lagi. Pero saktos kasaba. Nga naman, tungod kay wa ta nagtuman sa Ginoo, higugmaa ang labing ubos, alagari ang labing ubos. Kay unsay imong buhaton sa labing ubos, mo na imong gibuhat nako. Unsa ko na to paghimo anang nahigugma tas kwarta? Muna lipay kay ko nga duna pagyoy mga kasing-kasing nga moalagad sa labing ubos. Labing ubos ta karon ngano man nangayo tag donations pinaagi aning mga slots. Unsa may atong event nga buhaton, muhiusa, mopalambo sa pagtuo sa atong mga parokyano, online o territorial parishioners. Kanilang mga kapilya karon o wapagin mo kakuyog, karon man ang last nga motorcade, swear gumugkuyog, tanawa ninyo ang gibuhat sa mga kapilya pagka ninduta paminawon o tanawon. Sige sayaw sinulog, suna nga nang walo na ron kag ikawalo rong gabi, sige silag sayaw sinulog. Pila ka buok diha ang nagsigig daig ni Santo Niño.
Nya ang ato sa mga barangay na aman sila'y contest po, dato sa nang gipaagi contest. Pero ang tumong magsigig hisgot og Santo Niño, ba pati-piti lang, biba, Senyor Santo Niño, biba, daga naman, hangtod alaunas kadlawon. Singot na kayo. Yung kaunya pa dir, unsa nagsimba pa ka na sila, bahala, nagwa na nagsimba. Basta nagyaw-yaw na sila Santo Niño. Pero ang ako na basta nakita ni practice tang buag short sa mga babae. Mura mga tikling. Pero sige lang. Basta, may na lang na kada gabi yaw-yaw Santo Niño kaysa kada gabi sigig TikTok ragyod, sige ragyod og kanana ang tanaw na mga porn. Sige ragyod ana mga sala. May na lang. Basin pag naay pipilaan na nga modutlan sa ilang giyaw-yaw o ilang gisayawan nga balaang bata. May na lang. O ang dako dyan kayo na kung nakita nga nindot kay tanawon, mga barangay officials, barangay kapitan, nagkahiusa pagsuportas ilang mga batanon nga nanayaw aning atong sinulog. No? Niya ang simbahan o ang barangay nagkahiusa. Wa may mag-iyahay nagtinabangay aning maong event. Unsa man na siya? Napapahawa ang yawa sa pag-iyahay. Kamong taga-simbahan ay magpanghilabot namo. Ana man din na. Nya mingon sa ko, kamong taga-barangay angay mong maminaw simbahan. Donate mo diri, donate mo. Aron di mo gabaan, kamong taga-kapilya, donate mo diri. Mao ni inyong kota. Ana, wa ko maingon ana. Unsa may akong gibuhat, kitang tanan mamalitag slots niya ato ning gamiton sa pagdaig ni Santo Niño, pinaagi ning ato karong sinulog nga mga presentations og mag-inambitay ta. Ambitas atong pagkaon. Munang duna sa type andamong pagkaon ani og hinaot unta makakaon ang tanan nga moanhi karong Sabado pohon. Wa untay mulakaw nga empty stomach. Muna naatay litson challenge. Gawas atong slot, naatay 50 slot challenge sa HGM, naasatay litson challenge. Tagpila maning atong slot sa Healing Joy of Santo Niño, tag 100 pesos. Ang atong halin niabot na og 14,145 slots, naapay 10,855 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Kotobra ni karong Sabado. Og di ni mahurot ika Sabado, ilahos natos Domingo. Aron gyud mahurot ni kay mao man ni atong gigamitan. Niya kay na short man kay daghan mang adisyon hasta gani ning litson o man namo mahuna-huna. Nag-andam ra ta og mga 2,000 ka pack meals. Ambot og mapaigo manas manambong og di mapaigo kamong dili nakadawat og pack meals anang ikasabado pohon, i-share lang na atong wasad kadawat. I-share ba? Hot doon sa inyo kaon, kamo ray madiabetes, kamo ray makolesterol. So, i-share lang. Pero maling kamo, tamo, nang doon natay litson challenge, nga tag 15,000 kada litson. Mangayo lami og kwarta, nga naman, kami lay palit. Kay kung kamoy mo palit, og malit na niyog deliver, patay sa mi. Og ma-advance ag deliver, wala sa lami, no? Kita na lay mo order. Kinahanglan tag mga 5 tingali or 6. So, naanatay usa ka litson challenge. Di ba? Salamat kayo. Kuangan paglima. Unya, ang ato sang 50 slot challenge, tag 5,000 man sa HGSN, na natay 114 ka 50 slot challenge as of yesterday. Pakpak yapon. Kining atong kumbinto, ato ning gipangandoy nga mahuman unta ni karong Abril. So naanatay 9,365 ka slots sa SBF DAG, naapay 50,635 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ato sang pakpakan ang namalit ni ini. Sige lang, hinay-hinay lang kita. Nya unsa may tumong ani,
Di ta mosalig sa kwarta. Ang kwarta atong i-share, mosalig ta sa atong paghigugmaay. Mosalig ta sa atong pag-ila nga ang katilingban Kristohanon naa diha ang Ginoo, wa sa atong individual nga kahakog. Naas atong katilingbanong paghigugmaay. Kay niingon man si Santo Niño or si Kristo, hain tong duha o tulo nga magtakatigom sa akong ngalan, na ako diha sa ilang taliwala, o bisan unsay ilang pangayoon sa akong amahan, sa akong ngalan, ilaning madawat, basta nagkahiusat ang katilingban. Unsa may atong iampo karon, ining atong gibuhat, kalinaw sa kalibutan. Kining panaghiusa, panaghiusa ning ato mga leaders nga nag-away karon, political o church leaders na nag-away magkahiusa unta. Malikay ta aning mga dagko kayong katalagman. Wa tay bagyo, way bagyo sa Davao, pero nganong purting dagko ag damage, purting uwan tungod ni sa binuhatan sa yawa, to destroy properties, to destroy persons. Mao ginay tumong si yawa. Lingi ay mong tupad ing napangandam kay i-destroy ka si yawa. Ano? Naong pa lang nimo tanawa, na-destroy na, nakiskis ng imong kilay, nausab ng kolor sa imong buhok, hastang imong naong nausab ng kolor, giguba nagsugod siyawa, giputol ng imong palupyan tube, gilaygit na kasyawa, gibasiktomi na kasyawa, gipainom ka anang mga pills aron gubo ng imong mga healthy reproductive cells sa imong lawas, gipakaon ta ni mga chemicals aron patyon ta og ilisag mga cancerous nga mga cells ang atong lawas, mo nang purting cancer karon. Pakaon ta aning purting daghanang mga tamis aron patyon ang atong dugo, pinaagig sugar. Bisag mag-maintenance ta, patyo na sang atong kidney, tuwa na sa dialysis, na sa patay na gintanan. This is Satan's attacks, Satan's power. Di ini gasugod sa atong pagbaliwala sa sugo sa Ginoo nga paghigugmaay kamo, higugmaa ang labing ubos, ayaw higugmaa ang kwarta o ang imong gahom. Himuan ang kwarta o gahom nga makaalagad ngadtos mga nanginahanglan. Hinauton ta ang gugma ni Santo Niño, maghari ka nato. Manindog ta para sa atong novena sa ikawalong adlaw alang ni Señor Santo Niño. Mga igsuon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusan nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayot kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba. Himuon nato kining santos nga novena alang ni Señor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikawalong adlaw. O Jesus nga manggialamon ulyamot, nga gipadala mo ang nahaunang mga pari nganhi sa Pilipinas sa pagtudlo sa mga tao sa imong santos nga ebanghelyo, aron ilhon og daygon ikaw nilang tanan. Nagasimba kami kanimo uban sa katilingban sa mga kirobines, nga gihatagan mo og kaalam sa pag-ila og pagdaig sa imong kahitasan. Nangamuyo kami kanimo, nga hatagan mo kaming tanan og kaalam sa pag-ila o pag-alagad kanimo,
aron daygon namo ang imong kaluoy niining kinabuhi ug sa walay katapusan nga himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayuon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, o Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang nagapanaw nga simbahan, magdasig sa katawhan, sa pagbag-o sa ilang kinabuhi, pinaagi sa maunungong pagsaksi kang Kristo, diha sa pulong ug sa buhat, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang buhat sa mga misyonero dito sa langyaw nga kayutaan, magantihan og abundang ani, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga ginikanan, mulahutay diha sa ilang bukasyon, sa pagpasa sa pagtuo ngadto sa ilang mga anak, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga mupakita kitag pag-amuma, kaluoy, gugma ug pagsabot, ngadto kanila nga nagbug-atan sa mga kalautan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga siya lang dong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga mga namatay, makatagamtam na sa kalipayng tunay dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Señor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes o mga sismatikos, aron mapaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsolon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Po kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios among Amahan uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo saulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himuang nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo Nagibayaw nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian, ug busa duyog sa panon sa mga anghel. Kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigod ang nagahangin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan.
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo na nabalig, si Kristo na banhaw, si Kristo mabalik yan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na ang among gihandom karon, mga biktima sa gubat o biktima sa mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo nga sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maningon sa langit. Ang kalantunan mo sa matagadlan, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala
ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mayaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Senyor San Niño, kalipay ka sa nagsuko. Bahandi ka, indukan ko, ugma ang idalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamaturan, ug ang kaluwasan sa akong kalag. O Senyor Santo Niño, ikaw akong gimahal. Isari ko kanimo ang tanan kong suliran. O Senyor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan, ang imong paghukom maghari ning duhan. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot.
Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang Dios nong gahom. Nya mulihok ra ni kung mosalig kita sa Ginoo dili sa mga butang, bahandi o tao niining kalibutan. Salamat sa mialagad nato karon nga nagsalig sa Ginoo ang atong kalampusan ining atong ikawalo nga minor novena mass sa Santo Niño nga pista. Ang atong mga pilgrims karon mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer, Group 8. Ang atong singer si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista o kantor Sister Alicia Mondrano, ang atong mga lectors sila si Sister Lobelia Colina o si Sister Lindy Cabahog. O kaninyong tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong ano ba ni sila? Bread and wine offerers, si Alex, dili no? Sani? Namo lagi? Di lagi ni mao. Francisco Sasing. And family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Unya, atong iampo o suportahan ang atong grand motorcade karong gabi. Ang tanang mga kapilya atong gihangyo nga moapil magdag Santo Niño og ilang santos nya butangan og pangalan ang ilang mga sakyanan. Ato sa nang gihimong gimik-gimik gipark pod na nato sa ilang chapel sinolog kompetisyon. Salamat kayo sa inyong pagsuporta. Kining tanan ato ning gihimo aron mas mo init ang atong pagpakita o partisipasyon. Inapte nang utanan ako ngano mo gasto maginagdako, Father. Inako asa man day ka mo gastog dako? Kita ba asa man ta mo gastog dako pagtukod og balay, pag deposit diha sa kwartas bangko, kanang mag-birthday ta, kanang mukaon ta dito sa restaurant, kanang pagpamalit ang mga alahas, anha ta mo gastog dako o mo gasto tag dako para mulig-on ang pagtuo ug mas mo daghan ang makapakita sa ilang pag-apil sa atong pagsimba o pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan kita mo gastog dako para sa Ginoo. Kanilang gubat karon, kanang ilang gubat ba? Pila na kay gasto ano? Kada buto anang kanyon, kada buto anang missile, kada lupad anang mga fighter planes, kada dagan anang ilang mga barkong igugubat, pila kay gasto ano? Para lang yun pagpatay, para lang yun pagbungkag. Nya mo reklamo ta kung mo gasto tagdako para mo simbas Ginoo, para maghimog activities sa kaayuhan o kalinaw o kaning kahiusahan sa mga tao, mo gasto ta ana. Kaysa mo gasto ta aning patay, gasto anang sugal, dagko kay gasto swertres kada adlaw, siging sugal, gasto anang hubog, gasto anang siging bayad anang mga prostitute, aron lang matagbaw ang kaulag, dagko kay gasto. Arita mo gasto kwarta, aning lechon challenge o pamalit og slots. Kana, nya ipakaon atos tanan. Kaysa kita rin kaon-kaon, unya umapanos, labay sa basurahan. Luoy kayo. Ato nang gastuhan din eh. Una, padayon taning atong pagtinabangay. Dili ang kwarta mo'y isyo din eh. Kung dili ang tumong nganong ni gasto tag kwarta. Na siya. Sige. Niya, mauna no, padayon tagpalit ani atong slots nga HGSN. Ang Healing Joy of Santo Niño, 10,855 slots ang available.
tag 100 pesos per slot. Nya nasa tay 5,000, nasa tay 50 slot challenge nga 5,000 pesos per challenge. Anya ang ato sang SBF dag para sa atong kumbento na pay 50,635 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Nya papatay challenge ani. Ang challenge lang mahurot ni natog palit karong Abril pohon. Amot mahurot ba ka ni? Sige. Nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong isinggit sa makatulo, Viva Pit Señor. Tanan, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pakpak ni Señor Santo Niño. Viva, Señor Santo Niño. Viva, el Señor. Viva, Señor Santo Niño. Viva, el Señor. Cantarán magsiguro, cantarán el Señor. Magkaputan magsiguro, cantarán el Señor. El Señor, cantarán el Señor. El Señor, cantarán el Señor. Señor sa nangamatay kini. Señor sa kalagpurgatorio kini. Señor sa nalintan kini. Señor sa way nagampo kini. Señor sa gi-abortion kini. Señor sa nagpa-abort kini. El Señor, cantarán el Señor. El Señor, cantarán el Señor. Señor nagtugot sa abortion kini. Señor nagplanog abortion kini. Cantarán al Señor. Isang pitang pagampo. Cantarán al Señor. El Señor, cantarán al Señor. El Señor, cantarán al Señor. Señor mapahitason kini. Señor mapailubon kini. Señor mapahiyubsanon kini. Señor sa malikon kini. Señor sa taspukan kini. Señor matinabangon kini. El Señor, cantarán el Señor. El Señor, cantarán el Señor. Señor sa maunongon kini. Señor sa manggiluyon kini. Señor sa way kaluoy kini. Señor sa milyonaryo kini. Señor sa manggihatagon kini. Señor sa mga dawo kini. El Señor, cantarán el Señor. El Señor, cantarán el Señor. Señor nagpasakit sa uban kini. Señor nagpaanto sa uban kini. Señor pagkontra sa dautan kini. Señor pagsumpo sa dautan kini. Señor paghunong sa krimen kini. Señor paghunong sa drugas kini.